Asoy mo akong bibiyaan. Alas 7:52 sa atong oras. Ay, nigawas na siya ring adlaw. Katong mga basa-basa day bulad na. Busa ibika na para mauga, ha? Alas 7:53 sa atong oras ako panggingon. Kung medyo mapingis na mo karon, maputol na ta sa home radio kay Kutob na talas 8. Ay mo kabalaka kay ato ni ituloy-tuloy ang atong istorya karon nga lami kini nga istorya karon. Kung asa mo padayon ta sa online. Nami sa YouTube GAHI ni ba YouTube. Nayuban diha gina kanang mga social na nga mga TV. Dito ra man ipagi sa YouTube ana. Tagawas sa rin na siya diha. Or pwede ra po sa inyong Facebook diha nga GAHI ni Bay or nasa BITOKBITOK University. Og siyempre atong Gugmang Gi-ahak dili kompleto kung wala ang atong celebrity taxi driver na si Lito Inglesero. Mahirap talaga maging Pogi. mahirap talaga maging Heartthrob. Heartthrob? Yes. How are you, brother? How are you? So far, I'm fine. I'm tired last day because I'm early in the morning. Mhm. So, rainy time. Mhm. I will go to the Parasat. There's Soberi rain. Sir Rain. Soberi rain. So, imo na nato dito tong para pang live na to. Ito na dito nato. Yeah. Okay. There's a guard na. There's a guard. At tangin ninyo na kay namigi palit nga mga kuan nga box para maka-live ta diretso sa Parasat. So basin karon kay Lunes man karon pa nila testingan. So hopefully this week di na ta delayed telecast kundi tuloy-tuloy na gini siya live gyud ta sabay-sabay karon ha. Daghang salamat sa Parasat HD ha. How are you, brother? So far the MECQ, are you affected with the MECQ? There's a lot of passengers. Very, very affected. Very affected. Why? You cannot first visit your year- girlfriend. You cannot visit your girlfriend. Oh, what is girlfriend? Wow! Wala din ha? First day, I will visit to the LTFRB to get the Permit. permit. Special permit. Special permit. But actually, the three days came from, there's a lot of public utility to operate. But the control of people to go out in your house, if you no more exit pass, you'll not go out. Actually, all taxi, no more passenger. No more passenger. By the way, napaka-ID sa GAHI ni Bay? Wala man. Naba na eh. Pabuhatan lang ano? Pabuhatan lang Gipara ko. sa GAHI. Ano sa gipara ka? Gipara ko sa polis. Ganiya. Ah. Serye, paingon ko sa GAHI ni Bay, sir. Wala kay ID, sir. Wala pa, sir. Kay busy man ka mo tigbuhat, God. Oh. Asa mo nga busy? Sa dabi ang imong pangita karon. Wala, minus. Magulat na lang ta kung na magpahilot. Sino nagpahilo? Galawat kag extra service karon? Actually, kung sa English Zero Taxi ka mo sagay, basin plug down plus extra service massage. Wow. With extra service day? Pero ang problema karon nasa ang balaod na to naigipili. Ha? Naigipili. Kung medyo nakakalsonis ka niya, long ang imong gisuot, dito ka sa likod sa driver. Ang gi-allowed sa passenger kan 50% naman makasakay sa taxi. Mo galing. Sa una upat karon duha ra. Pero mubog sayal siguro sa Ponce te palingkod. Mo lagi na choosy. Safety ba safety? Ma'am, ayaw yun sa likod, ma'am, kay kabalo ka nga pagpara sa polis dugay kay ka ma-check dili ka sa tubang kay ang driver og ikaw dali ra kay ka. Kaya muna unsa atong Litos Quote of the day, baby? Basa. Risk comes from not knowing what you're doing. Unsa daw? Again. Risk comes from not knowing what you're doing. Ayan. Gikan kang Warren Buffett. ang si Buffett. Buffett. Warren Buffett. Unsa? Warren Came from Warren Buffett.
Buffett? Buffett? Buffett. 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 Ikaw ko rin, skila mo kaso na mayabas mo kaso na good. Human ka Kumpra mo, university. human mo manglili si mo maestra. Mato mo ka siya. Muli ka dito. Manginas, manggod, wamay bayabas dito, manginas. Mao galing. Anyway, 7:59. Actually, muna ni sa karon. So ang among drama mo padayon sa online. Busa ka tong mga naminaw diha sa Home Radio 93.5. Kisa ba nag-duty ron? Si Tolitz Baron o si Kuan? Ha? Si Samaron? Danilo? Si Boss Dodo ron. Boss Dodo! So kan nag-imisikyo, wanay pandisal nga init ya. Teka muna. Magbugong na po taugma sa Home Radio. Magpadayon kita karon sa FB Live o YouTube Live. Magpadayon. Sige, Lito, lingawa kami. Lito, Inglesero. Umabati ko sa aming batikoson. Oh, pati Alberto Jr. Oh, Bernie, bitok. Gahi sa balita. Gahi sa kalingawan. Kiss ko rin yun. Napakipag-isip siya. Ito na, simulan na natin! Sunko na lamang ang imong mga gi-ahak. Payakinuhan ko ano li akong masukama. Kung sa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason, imo akong bibiyaan. At simulan na natin. Ang ating kong mangyayari sa atin ng Piramax Capsule Mas GAHI Mas Lami. Available na. Nakay kapidelet. Urot na magali. Ang hayay karon ang dito sa una, dito man ta sa Home Radio magpalon og pan. Karon ang guard na sa Westwood may makakaon og pan. Agay. Ang cool. Ayaw, cool. Agay, cool. Dear Kagay Bernie o Kagay Lito. They're the hard Bernie and the hard Lito. How are you? How are you, both of us? Tana na mo sa mayong panlawas. I hope you're a good health. O mayong panlawas. Good body. Ala. Kumplito ka lagi o kuha na lang kuha. Good health and good body. Yeah. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Alberto. Just call me, my name is Alberto. Nagpuyo sa El Salvador, Misamis Oriental. I will stay in El Salvador, Misamis Oriental. Salvador City? El Salvador City. Tama. El Salvador City, Misamis Oriental. Idol kaya na ako na si Lito. Idol to Lito. Matagsad-sad, nagyo ko perminti sa una. All the sad, I will go there. Kami ang tigbantay niya, basta na siya dalon sa backstage. Uy. The guard will go to the stage. Kano sana nahitabo? Wala man may kadumduman. Gidi na idritso. Ingani magunaw. Eat this, oh. Ingani magunaw. Eat this, oh. Ang akong asawa nga si Esther. My wife, the name is Esther. Yeah, Esther.
Iyang Easter. My wife is Easter. ang apelyido Kanang niya. Ang iyang Kanang gaso, sana? kanang gasuoton magabi. Duster to, Duster. Duster ito na. Esther, ang ilang apelyido Sunday. My wife is the name is Easter Sunday. Holy Week mo na Easter Sunday. Namatay ang akong asawa nga si Esther My wife is died, the name is Easter. tungod sa skin disease. It because of the skin disease. Ang dato man na, pero pag Bisaya, gikagid. Kaysa iyang pagkatol, For the rush, si Ross. gikatol man, rush. Scratch. But for the scratch, While scratching, while scratching the skin disease, ano ba? while scratching the skin disease, Wa sa kabantay, I don't know why, nasa tunga sa dalan. there's in the road, In the middle. the middle of the road I will stay. Og naligsan siya. There's a car to pass will die. Mo nang subo kayo. Og sayo kay ko nabalo. Well, there's a lonely because I will early die in my wife. Okay nga ni ang naitabo. This is the starting of love life. Daw siya makita kapitan sa nga doon. Ano wa man ni mo giuban ng pagtabok ang akong anak tanawa na liksa na hinoon. Wala mangod ko ganaw na matabok na ito siya pa. Nari mangod ko sa daplin. Ang Nga nakapal. naman, nag-istorya-istorya wala ito mag-ipadaplin. Gingangat ka. Nga inunin mo siya nga di lagi sa mga tol sa iyang kagid kung mutabok sa sadalan. Tanawa na naitabon. Wala mangod ko nakabantay pa nga. Katun na rin kahit ko nakabantay pa lang ko rin. Nalagot sa Dahil sama ni mo na karon, mabalik pa ba ni mo nang kinabuhi sa akong anak kung imo lang tanang itong ipadaplin sa dalan? Wala nang tatalo sa naligsa. Ay, gabra ka pa. Naitabo naman ang talan. Pinulab kinakot siya. Dok, Wala ko eh. dok, sa langgihan mo na ako ni mo, Dok. Ang mata mo na magigakatong sa kagin mo. Basta matabok sa sana mo. Hindi mo. Hindi, mata mo. Dok, sa langgihan yun ako ni mo, Dok. Kabalumang yung kaon sa kakapinangga sa akong anak. Dong paliyog, Dok. Kabalo ko dong nga. Hilig na bagyog ka mamahilabi ng mga bata-bata. Kabalo na bagyog ko na may matiksimos buntang magpahatod sa mga bagong ligo. Magpahatod dito sa lugait. Hindi mo ito ba tanong pa? Tigo lang rin ito. Ay, kabala ka pa. Wala na yung panahon yung may gugma akong kasing-kasing pa. O lagi na yan yun ako ni mo dong. Ako ni iba ang pilog-lubong ang ako kasing-kasing pa. Panahinahod ko dong nga tanam. Nga tanam nga. Di na ka maminyagot to. Og pala na ayaw na panguya-buya sa lain dong kay kabalo ko mag-uyo na akong anak na magunaw na kay grabe na bagyong kay ka. Wala na ka ng gwapa kayo sa bagong ligo. Kabalugyo kay ko ni mo nagway ni mo do. Kabalugyo ko na. Kapalugyan do, isurindo na na imong cellphone nga isa nga imong ginatago-tago niya sa imong taxi. Asa na pa, nabutang pa. Kabalo ko nga mo na gitaguan niya. Palihog lang, dagi na na dong. Sa motor man to ba? Sa motor man. Sa wala man to sa taxi ba? Kay kabalugyo ko. Kung mamukiyo, manggaling ka sa ubod na, huyupon yun imong kutipot. Ay, kabala ka pa. Akong
ikamatay na akong gugma, gikuyog sa iya pa. So Wala siguro, panahon ko may gugma pa. so sigurado doon, di na gyud ka may love sa uban. Ayaw na gyud. Promise pa, promise. Bisag na igamay nga mga babae nga, bisag mabuog ka ng kwan, dili na gyud. Iluban ako na sila pa. Iluban. Bisag pag sa kabata, di na gyud ka. Ayaw na ba gyud doon. Di na ko pa, di na. Promise, Eh, promise. sige, atubangan sa lungon sa imong asawa, itaas ang imong kamot. Og panumpa, panumpa, kaliya, panumpa! Di na ko pa. Eh, na sige, pag-promise atubangan sa istoryahan na din nagyo ka, sige. Kabalo ba ka lang? Kung nawinan pa lang ka, di tagit ka at mamatay. Yan, ay kabla ka. Wala ko'y panahon na ikong masalain. Mamatay ko kung magdungan ta. Sima ko. Sige dong, sari sa dong, hindi nagyo ka. Ayaw na, hindi nagyo ka may inangadili ka sa kung saan pagtintal sa mga babae, ina. Bisan pag may babae maghubo lang. Bubo kay sir, di nagit ko na. Musakay sa taxi nga, ipakita, napit ang bralang di, nagit ko. Basta, huwag na maghubo sa salon sa taxi lang, ipagilis kin ako lang. Nag-promise ko na lang, di nagit ko lang. Kung function ko niya lang, diligid ko diri sa taxi, bubalik ko sa kwarto lang. Diligid ko masugot diri sa taxi, dito sa kwarto lang. Huy, ikaw ba? Samo kayo ka? Sige, matagtago-tago niyo. Anong pag kita mag-uban man? Sige, tagtago-tago lagi. Samo kayo ka ba? Kabalo di ka nga dagang iparinti to akong asawa nga namatay. Oh, pero, huwag mo naon. Ulitaw naman ka. Pero ba nga nag-promise ko ako madi na ko magpatintal? Mao galing, pero dawaton na tong kamatuoran. Dawaton tong kamatuoran nga. Kanang, balo na ka. Single na ka. Kaya kung minyo ka, buhay mong asawa, di ko mapatol ni mo. Kanang dagway ni mo. Sus, di ko mapatol, anak. Pero sa nga lang nga, namatay na mong asawa, dapat dawaton nilang kamatuoran na, nga na, ulitaw na ka. Ug syempre, isa mong bantay ni mo, ikaw, labi na ikaw nga, high blood na ka, arthritis na ka, galisod na magiging na imong kuan, Takisa mo alaga ni mo, kung dili ako ramang gihapon. Ano yung manggod niyo? Maabot lagi po ng panahon, pero di pa karon. Karon na tayo magtago-tago sa ta. Sa muka niyo, hantod ka sa mata magtago-tagoan ni nga relasyon. Kapoy man kani magtago-tago ta, Dili ko proud. Gusto ko nga mag-backlight ta sa mall, nga mag-holding hands ta, magsandig-sandig ko. Gusto ko mag-selfie-selfie ta. Ano man nga nabitaw? Muna kung gusto. Pero sa man itago, sa pagtuni nila sa ako diri, kabit ko diri. Di ko ganahan, ha? Triling, sagot-tagon. Ay, kabala ka. Promise love ta ka. Mabot lagi po ng time nga ato na ipagawas ang tanan. Pero dili pa karon. Unsa man nga motel, na may iro. Na may iro nga ni ako sa kiwa. Naman siguro ni Swagan dapat. Pero naman siguro ni Tiaw siguro. Sao man Tadaw, so yung anilang tapirminti, makikita ka sa ako, pirminti lang kita nasa sulod sa motel, sa amo kayo. Ay, kabla ka lagi. Mabot naman pala. Ay, nga, gahubo naman lagi ka. Wala pa ako naghubo Jacket pa ako. Jacket pa lang gali ako nagikuan. Nag-suggest lang ka. Nag-suggest lang. Ayaw lagi ko gubuhin sa mga. Kapalabi ako nga. Wala ta kagyubuan. Wala pa na yun, nag-suggest lang ka. Last na gyud ni. Pag sunod galing din ko masugot nimo kay burag feeling bitaw nako ahira ka makinumdum nako kung gusto ka magpahungaw, gusto ka modukdok. Pero dili ka proud, samo kayo. Ano mo no? Balo ka. Kabaw tanaw ni cellphone ako, tanawa. Dai mo picture, di pa ko proud dita kay butang din sa cellphone. Pero I'm sure pag abot na sa inyong balay kabalo ko nga usabon ra gyapon na ipandilit ra gyapon nimo ng mga cellphone nato ha. Tanaw. Imo dagway. Tatana? Ano ako gidi ay? Huy, ano ka naman nga naghupo ko? Samo kayo ka? Pagkagabi ka nang matulog ko, kaya ako binasyan tanahon.
Samo kayo ka. Ano ka naman naghubo, uy? Samo kayo ka. Ano ka eh? Direksyon na ba? Sige ha. Bantay lang kita. Pag... Kapag si katawa, uy. Basta ha. Pag mabuti lang bulan nga, wag yapon di ka pa magbulag yung taba. Di nagyug ko ba? Samo kayo. Lagi. Ay, kabala ka. Ako bahala ni. Dili, ipagawas na gini na to. O hinahinay lang ha. Sige na, kaya insecure ba karon ang atong kuan? Alas 9 ba kutob ang kuan? Korpyo din eh. May korpo diri. Ta. Wala di mo gisirang bintana o. Kabalilian ta sa rumboy. Nabi ko sa imo dili ta dinhi kay kaila silingan na mo ng rumboy oh. Isira sa itong bintana, ililiwan ta sa rumboy. Wala na. Ang kortina. Kortina ba? Wala na mo Ganun ka ba? na. Anong kabalo lagi mo, ana? Master kay ka. Sige na, B. Sa man ready na, wala pa. Nagluya man lagi. Ay, nagdablitas dia sa akong bulsa. Nagluya. Naibiramax dia. Nagluya. Kadyo lang. Naibiramax. Tanaw. Tanaw. Hinay na pagdukduk ba sa mo? Luya lugar na. Tanaw. Grabe nga hammer, no? Grabe, lagi din biramax. Kalabas pa siya. Alberto. Sige ba? Alberto. Alberto. Why, Alberto? Esther. Ayun sa Esther ba? Magriban sa Esther. Sa Easter mo ng asawa na matay na yung waste. Imagine na nga ako asawa. Usa mga kita nagdugdog si Esther yung nainungduman. Wala ka makinabang yung makiklaro. Imagine ako asawa. Ito. Kaya klaro. Imagine ako asawa. Unsa nga lang dito mo yan dito. Si Lito rin nakabalo, sir. Huwag nagyatag sa ako. Si paano ito niyang uyab? Si Juna to, sir. Juna. Okay. Lain na po lang tawag-tawagan gawin ng Esther. Imagine ako si Esther ba para dili ko makasala. Mula buga.